Tambag alang sa mga batan-o. Anak, ayaw kalunti ang gitudlo ko kanina. Hinandumi kaninan ang gipabuhat ko kanina. Makahatag kinimog taas o mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanina. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuutan o pagkamatinuman. Ikwentas kini sa imong liog o isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang mga tao ug makabaton kag maayong panabot. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ayaw paghunahuna nga maalamon ka na gayud. Kahadluki ug tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal na muayo sa imong mga samad, muhupay sa imong kasakit. Pasidungli ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalog ug manubra ang imong bini. Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabugaton ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal sama nga badlungon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Ulahan ng tao nga may kaalam ug panabot, mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kini bili kaysa bulawan. Pililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gayoy labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimo taas nga kinabuhi ug maghatag usab kini dungog ug pahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi ing anindot ug maoy magtutol kanimo ngadto sa dalan sa kalibutan. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabiling diha kaniya. Gibuhat sa Ginoo ang yuta, pinaagi sa iyang kaalam. Gipahimutang niya ang langit, pinaagi sa iyang kahibalo. Ang iyang kaalam, maoy nagpadagayday sa mga suba, ug maoy naghimog ulan, gikan sa mga panganod. Anak, ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw sila isalikway. Maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot ug malipayon. Dili ka maunsa sa imong paglakaw ug dili ka gayud madagma. Dili ka mahadlo kung matulog ka ug maghinanok ka sa tibuok gabii. Ayaw kabala ka sa kalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga daotan. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa litag. Ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nagkinahanglan niini. Ilabi na kung aduna kay mahimo niini. Ayaw pahulata sa sunod adlaw imong isigataw kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isigataw nga misalig kaniya. Ayaw pakiglalis sa wala lamang hinungdan kung wala siya makahimo kanimong daotan. Ayaw kasinahi ang bangis ng mga tao ug ayaw sunda ang ilang gibuhat kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og daotan apan ang mga matarong iyang panalipdan. Tunglohon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tao apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. Bugal-bugala niya ang mabugal-bugalon apan kaluyan niya ang mga mapaubsan. Makadawat og tungog ang mga maalamon apan ang mga buang-buang maulawan.